Mau nagagay niya ba na yung kinit? Ano yung cellphone niya? Ayo! Ayo! Ken? Kinsa naman pud na? Kinsa man na? Akong gawso. Kinsa naman pud ni? Aparkada naman po ng kinit? Ayo! Iyan na pong hagitog laag. Karon ka. Ayo! Ken? Ken? Ayo! Ayo! Masa mo kang tubig te. Di na po, agama na po ni mo si Kinit og inom? Oo, dira mo ko cellphone ni Kinit ko kay nabilin mo ganyas balay. Adili, pasanin lang nimo. Dili Kami bi, ko inom. bigabi baling hubuga si Kinit. Dili kami- ka suka. Dili gali kami ko inom Kinit gabi kay sila bugs kaya to wala ko laa gabi eh. Ay, wa man ka mag-imong dayon, Jong. Nagabuli rin ka ng cellphone ni Kinit. Kinit? Pero may pagumunog ligo, man pong gibasa. Hala, Dong, pasensya ka ayo, Dong. No, nabasa noon ka, Dong. Kinit! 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 Masa. Linan mo tiyo, masa mo gatiyo. Hala, Dong. Sorry kayo, Dong. Wa mo ka mag-imong dayon, Dong. Uli, ang laman ko pero cellphone Kinit ako naman giuli no. Hala, Dong, pasensya kayo. Ingnas mama ni mo, Dong. Sorry kayo, Dong. Meanwhile... Ha. Ganun lang da. Okay na pas imong mama ron mang lista ko. Okay ra lang da, wala tayo problema sa mama. Kaya tawas inyo haron. Siya ra guro usaron lang ga kay si papa ni trabaho man ko. Di ba rin kitong nisog sa? Dili na lang ga ako rebala. Ano nas mama lang ga oh? Saan na yung mama lang ka? Parang nagkikigwa. Nagkikigwa na? Ah, wala man sa yung kigwa lang ga. Inana ra na siya. Hindi sa ito lang ga. Kaya sa tagos mama. Ah, may hapon ma. Ah, nari ako uyab akong idala ma. Unsa, uya? Asa? Pero ma. Kadala-dala na bugag babaye, gabi lain, karon lain, makabubuntis ka. Nakay ka pakaon, wala ba kay trabaho? Ikaw ba yana ka? Tagasa ba ka? Unahan ka. O saan ayaw na. Bata pa ni akong anak, bata pa ni, di ko ganahang makapabuntis ni siya. Boy, Ay, dili. Papauli anak. ano man ma? Di ko ganahang makapabuntis ka. Gapariha na mo. Ikaw, saan mo trabaho? Kukuan mong gute. Ah, dili. Mo ganang gidala siya ma kay para okay. Ako sa ipaila-ila ni mo ma. Ah, dili. Ikaw, wa kay trabaho, pangita sa trabaho. Ikaw dai, pauli dito lang, pauli. Kuan magutong takti kadang mang lista ra og takos mga botante diri ba? Pila mo kabuo. Ay. Dai. Manita dai ka dai. Ay, sorry. Abi mangguna ko kuan ko dai. Kada gabi na manggudahon ko ni akong kuan. Sus, nganong wa magkuan ka magingon dayon. Dai, kuan mi kabuk dili dai 5 pero akong Paris ron. Naay gilakaw, naay trabaho man. Dili te kay murag nangisog na manggog ka Ay, te. wala magug inana ra magug. Dai. Murag muuli na lang dagay ko te. Dai. Ay. Basta dai. Ay dili te kay murag nangisog na ka na. Natay snack. Uy, Kinit, atong snack andama. Uy kay murag na-hurt na ko. Nangisog ka na ako. Sorry. Nimo ay. Sus, inana ra magug dai. Kabalo ka dai, kanay among kapobrehon dai, baling pobrehon dai taon dai. Unang di ko. Murag ite. Pasensya ka ayo dai kay. Mura man gud ang puyo unti ba mang lista unta tapos mga botante dire. Sorry kay dai kay na kabalo ka na to gulang na. Nya. Inana pa jud. Muli na lang ko ante. Ay, sorry kay dai. Snack sa tas dai, snack. Ayaw. Ay, kuan mi diri dai. 5 aw mga 3 4 ba. Si Moy, si Junjun ug si Berto, ay si Kinit. Di ba na-restro ka? Wala ma kay minor de edad sabi ako ma. Adili. Butar na. Ilista daw yan, lista. Balik-balik ba diri day ha? Ah sige ante pila mo ka ba kay kay? Pat. Oo, Sige ante. Thank you kayo Ako na, day. lista, Balik-balik ra biya diri day. Sus Ang kagwapa. sobre ako ra ibalik niya. Sige day, kagwapa biya taon na ani. Hinay ha, kay Tara lang, naiyaw tara. diha. Thank you ante. Amping day. Yes, part man ta di ay.
Paisog-isog po ko. Ay, sa guni kong heart, di ko tama dapat magpaisog-isog. Pero, sige ra kay, nadala ra na ako. Bason lamag na tay grasya ato. Sige. Napadayon ko kanilagay atong kasing-kasing. Sus, ginoo. Kinahanglan na ginato na yung pugngan. Nasaan ko yung mama lang da? Uy, hyper mo kay wild ka ayo ba? Ito lang ga, dita mo na siya niya. Yung kwarta, pakita na mo kwarta. Mumbutan na. Inana nas mama. Ano ba lang ga? Mo ganin si siya pa wana ko na dapat niya patrabahoon kay katra ng sweldo. Dapat ako yung tanan. Hindi mabilin sa ako ah. Dainas ha? Kuan magutong takti kanang manglista ra og takos mga botante diri ba? Pila mo ka buo.